si Maranghilen eh. Good morning. Madong buntag sa tanan. Salamat Lord. Salamat. Daghang salamat Ginoo. Abot gyapon ko nga rong orasa sa bitaw. Daghang salamat Ginoo sa tanan-tanang nagtanaw sa among vlog. Pasalamat ko sa Ginoo, labi na nila sang igsoon na Cebu. Salamat Lord, duan mo pasagdi si Jijin og sa ang igsoon na Don Emilio karon, si Gabriel sa isang operasyon. Salamat Lord gyapon. Mipuas pag sampit nimo nga tanan unta katagan og gabaskog sa among pamilya karon nga ngani lagi karon nga nagdengan-dengan ng mga malatian. Ako di karon mo to di ko balik sa ang doktor kay ang ibalik ning hang tambal ang antibiotic hang gitumar sumpong man gyapon hanggang kilid sakit. Nahadlo ko kung sa nimo ng karon matukuros doktor. Chat ako sa among kuan doktor naman lagi sa adres sa among lungsod. Chat ako sa Ingagaw nabay doktor Majuti ron kay way doktor Majuti na mapilmi Ingagaw nga private nga doktor, Dr. Molina. Adto na laman siguro kung magpakuan ko. Kasi sa mga nagbasa sa ahang urine. Mabalik ko kay katong tambang nga gihatag. Pareram sa isang resita. Kaya kaging tisan ng gamaro ko inom kong tubig. Mura magmusikon. Ngayon sigilan ko ginamahang tubig mo. Magpungahan ko. Ito lang hilbar-hilbar ko ba dahon-dahon at itong ginagmay na inom dito na po nagdaghan kayo murag hanak mo inom na ko mga pilakalabok mo sikon maghangtisan mo ako gipangahan mo ako busog nga di masabot ba nga murag sakit po nga ginhawa gusto kang mubar plugin sa di lagi mo lang niyang problema ron murag maglisid ko bar bisag gamay ra ko kaon. Gamay na pagyan tubig kay mo nang umudaghanon mo nang pangahan ko mo nang isulti sang doktor karon. Kung sa ang ibuhaton daning sa tambal. Yun sa kay maato dani na kamutanan mga igsoon. Amping mo. Amping sa mga hilig ug mga asno, mga ngana kay katus gabel mo day kuno to ha. Hilig sa kanang kinilaw. Magdubli-dubli timpla suka og kalamansi di ko na madyo. Suka-suka ara og kalamansi ra pod. Naghapon naman to ko ni sandig-sandig. Painilin kay chat ko ganya sa Ingagaw nga midwife sa lungsod wa ko ni doktor kay ito ko kasinda wala lamang ko mo lakaw ang mukod mahinayang ang pamasahe kay mo managidinig pamasahe patugbang 50 katug di ko saka tugo sugod mga launa karon pa ko nakamata karon pagtastas sa tug okay mutong pila ka gabi mag sunod-sunod daghang ginhawaan hindi ko makatug no makalibog sa mag-aw ko magnahuna ang sayang
kita sa result kay namay na haningan nga magpultasan ko mag-umang ko mahadlok man ko kaya ang buhaton magpultasan ba ko o magpasibisira ba ko o katong kuanang gingan sa katong ang amiga nga pagpa-laboratory ko katong lang siguro himuon paling problema na kanihang tuo lagi nga likod o katong mga tao nakasabot sadsad man din pasabot sang lula sa una mo ni sadsad kanihang sandig dihang gibatok ang butong kawayan kan giipit kay maksyon na pud sakit kaning tuong kamot ug magkuan murag mulaylay katong kasabot maglaylay kanang mura bag mahuwoy mabatok ang katong sadsada yo suntok ang kuto-kuto kung may muandar maglisod ko ginhawa hindi ka na pang mo inom kong tubig takas na maghang tubig kung ginom sakto na maghang tubig pag inom pero dili nga plain tubig ang ginom nagbabad ko kuan anang halibon normal lang siya gangihi ang problema kaning mo sakit lagi sa mo kalit pagpunga pag ang kuto-kuto minor-minor na ko sa pagkaon kabuntag gani nagkuha na gani ko kakit o karon napon ako og kamuti pinakabuok kay kani po ang pagbawas na yung kagawan nga di po normal nahadlo ko ba kay namuya man silingan dari nga among kagawad naron si just kuan hospital pod lugar to dyan gidadatong dyan 6 wa siya nagpa doktor da karon na pa doktor nga nagrabi na mga istorya gani ha magdoy gamay gibutod dyan tinaing kay iba batong kuan iba batong nagyanan sa huga may diferensya kaya mahut sa buwak na poltasawon di dyan bati-bati dan dua gwanta sa maning kagaan kung poltasawon ko mahadlok Ginoo Diyos naglibog ko maghunahuna chika-chika sa ta kanang maghang isuon po dito Cebu kalasino kaya naman na sa kupira salamat naman gyapon sa inanday kong Ruby probinsya na pagtun kuno ko Cebu ato kuno di pa-check up di abagad di na ko ato Cebu